Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Filomena, minyo og may 5 ka anak. Taga Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong ikatulong anak. Aron inyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Imo ko nga enroll transport, ma. Oh anak, kaysa akong tanaw nimo, maayong ka musayaw, liwat ka na ako. Aron mas musamot ka maayong musayaw, i-enroll ti ka sa dance sport. Sige, ma, ganahan ko. Oh anak, kumusta niyong practice? Okay ra, mama. Ingon dito ako ang dance instructor, maay. Basta ma-perfect na ko nun ako. Papilon ko nila competition. Wow, mao ba? Unya ikaw nak, ganahan ka. Oh, pero kinahanglan pa man kog more practice. Hala sige, kung sa gusto ni mo nak, andam kong busuporta ni mo. Thank you, mama. Mayo kay musayaw si Inay Jasmine. Uy, buyag. Mayo kay mong anak ni Oy. Salamat, Yaz. Asa pa hindi ay maliwa. Oh, syempre, sa irmat yun mo. Lagi. Ayo, lingaw kayo mga iyaano ko yung nga nagtanaw ni Inday Jasmine nga ni sayaw. Na, mauman sa day gusto ng bata agod. Musayaw, tubangan sa mga tao. Mao ba? So, entertainer yun di. Ay, Mula. Oh, namsaman ka. Gihilot-hilot man guna nimo imong tuhod. Sakit mong gut, ma. Sige, baka ginom gatas na. Oh, sige man, ma. Basta gani sa akin. Oh, mau ba? Nabebe, ato nang hilot-hiloton. Bugnaw mo sagod ang panahon. Basig arthritis na. Ha? Arthritis, ma? Pwede di arthritis yun, bisag bata pa. Ay, oo, uy. Una naman sa kusaon na. Bebe, sige na, be. Pahimutang kay ato ning hilot-hiloton. Oh, ma. Jasmine, ay kalimot og take sa imong vitamins, ha? Hapit na ba ang competition? Oh, ma. Ready naman ka, anak. Oh, ma. Uy, ready na taayo. Excited naman ganit ko. Good. Kana ba? Do your best lang yun, ha? Balag dili ikaw mo daog. Basta para na ako, daog na ka. Proud na kay kunimo. Thank you, ma. wala ti. Si Jasmine lang nagdaog ay. Daan pa lagi ko. Yes! Praise the Lord! Ay! So, sige-sige pag yun di ay ang inyong rehearsal, sir? Oo, ma'am. Angay lang, kay daghan pa unig kapilan nga competition si Jasmine Puhol. Okay ra, sir. Oy, napon sa man. Kaya ra nimo ha, Jasmine? Kaya, ma. Uy, ganahan kay ko. Nala, sige. Mauman ka ha. Ang dance instructor maning Jasmine.
Ano na nawag man ni siya? May problema ka? Ah, hello, sir. Hello, ma'am. Pwede na ko ipakuha si Jasmine karon? Oh, nga naman, sir. Dili ba ting practice pa man ninyo karon? Unta, ma'am. Pero dili man ko nang madasa iyang tuhod. Oh. Nagmo manig maayo. Unsa, sir? Nagpingit man siya sa kasakit sa iyang tuhod din, ma'am. Unsa, sir? Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa reklamo ni Jasmine sa iyang tuhod, ako sa gyud siya gipahuway og practice saya kay magpingit mo just kasakit. Pag una, ipasaydan lang namo kay abi na mo normal atong sa iyang sigid practice kada adlaw. Pero nilabay ang pila ka adlaw nga amo siyang gipapahuway. Mo reklamo man gihapon siya nga sakit. Unya, Nati, wa ka na pa dauti, Jasmine? Oh. Basing suyaan na ba? unsa? Suway ka ninyo patambal, ti. Na mo kita ila, kung interesado lang ka, ha? Kuyugan ta mo karon dayon dito. Uy, gikasuya ni bata. Unsa iyo? Janoy. Kini, oy. Imna ni, Unsa man na noy? ako nang ginama nga tambal para siyang tuhod. Mo epekto ka na siya noy? Kung kuha mong pagtuos kong pagpanambal, di gini maayo ang imong anak. Ma, Nak, sige na. Imna na na. Kumusta man, nak? okay naman, ma. Nawa man. Mao ba? Maayo hinuon, eh. Salamat in taon sa Ginoo. Uni unsa naman? Kaya na nimong balik og practice og sayaw, nak? So, ayan, ma. Ang coach ni Jasmine. Hello, sir. Hello, ma'am. Pagdali, ma'am. Among gida si Jasmine sa ospital. Unsa? Nga naman, sir. Kinahanglan nato og X-ray o biopsy. Doon ako'y nakita nga unusual sa iyang bone structure. Unsa, dok? I'm sorry to say this. Naa siya'y osteosarcoma. Cancer sa bukog. O siguro nga magmo gihapon siya sa kasakit bisan pa og high pressure. Unsa, dok? Ginoo ko. Dok, unsa may mahitabo sa akong anak? Amputation ang kinahanglan na tumbuhaton tungod kay ang cancer mikatap na sa kadaghanan sa iyang bukog. Buti pa sabot, kinahanglan nga putlon ang iyang tiil aron dili mo spread og maayo ang cancer. Ginoo ko. Unsa, dok? Naluoy kay ko sa akong anak. Naglibog ko kung unsaon ako pagsulti niya nga kinalamputlo ang iyang tiil aron dili na mukata pa ang kanser sa ubang parte sa iyang bukog. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Kung dili na mo ipaputol ang iyang tiil, doon na ba'y laing option aron maluwas ang akong anak? Wa na bagyo'y laing paagi aron dili ni putlon ang iyang tiil? Ikaduhang pangutana. Kung mo decide yun ming ipaputol na lang, assurance ba ni nga maluwas ang akong anak? Dili na ba mo balik ang kanser sa iyang lawas? Ikatulong pangutana. Posible ka nga makasayaw pa og balik ang akong anak o dili na? Maayo ka nga magpa-second opinion ni sa laing doktor? Ikaupat o katapusang pangutana. Asa man ni nakuha sa akong anak? Wa man ko mahinumdum nga naa history nga cancer of the bone ang side sa akong pamilya, ingon man sa akong bana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Filomena.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist ug drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Biling Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga to change your body you must first change your mind. Kani kunong tanan nga nang hitabo aning kalibutan na magsugod gid sa panghuna-huna gawa sa katong mga acts of God, no? Pero mga buta nga hinimo sa tao tanan magsugod sa paghuna-huna, ha? Sa magplano kag bay, usaon nimo pagpugong ang baha nga dili mo katap sa mga kabalayan, magsugod sa paghuna-huna, ha? Mga tanan ng mga kurso mo gamit yung kasi mong utok, ha? Di ka pwede mo graduate kag college or high school or elementary nga di ka mo gamit sa mong utok. So, mao na siya, no? Ang atong magtatampo ko na lawa si Pilumina, minyo ni siya, may 5 ka mga anak, taga Miglanilla, Cebu. Wow. About this sa iyang ikatulo nga anak nga naalgi kunoy unsa to, murag arthritis ba to? Sibato ako mga kaila sa Miglanilla. LP Alpante, no? Magkita na may gabi, nag-meeting mi sa Lions. Okay, so mga Alikabo family di sa Naga City, no? Si Salome, si Ninya, Victoria, Albert, Victor, Nestor Aribalo, Emmanuel Tumala Salinggi, Rose Marie Yang Salinggi, Chay Chay Meredith, siya pa ning uban, mga taga Miglanilla. Asa naman to akong listahan sa mga taga Miglanilla, nawagtang naman. Of course na si Nestor ug si Linda Pasaylo, no? Naadiha si mga Sanchez family da sa Tubod, Miglanilla, si Jeannie Jean o si Harley Rene Sanchez, mga Real family da sa Barili, si Felix, si Annabel o si Kylie, si Drigo Merin Alcuntin, Mulin Mensan, Jen Cañada, Ryan Mirascal, Dr. Dan Salod, musta naman diha. Ug si Bong Mendez sa San Isidro, San Fernando, Cebu. Thank you, Bong, sa imong paghatag na kong ticket sa Ruby. Usay magsabok-sabok yung kunimo ka lang labi nagda kong sakyanan muli ko sliti. Bong, tabangit ako masakay akong sakyanan kay wa na bakante ko, no. Mangita pug paagi ni Bong nga makasakay taw na nga akong sakyanan paingon balik nga to sa Leyte, no. So going back to our sender si Pilomina about ni sa iyang sakit, about sa iyang anak, kay katulong nga anak, kay 5 naman na iyang anak. So unang pangutana ni Pilomina, kung dili namo ipaputol ang iyang tiil, doon na ba'y laing opsyon aron maluwas ang akong anak? Wala na bagay laing paagi aron dili lang putlon ang tiil? So ang sama sa nabatin to sa drama, ang ikatulong anak ni Pilomina na ay diagnose nga cancer, no? Cancer of the bones, no? So kining magong cancer usanis mga ingonta isudyod tambalon nga no, more on symptomatic treatment lagi ni siya, no. Kung ang imong attending doctor si mong anak Pilomina moingon nga i-amputate para nga dili makalamay ang cancer cells, kung na-diagnose ni cancer gining imong anak ato na lang siyang kanong tingali. Pero kung in situ pa ang cancer ng litan o makalamay, kung ko idea o sa kagrabe ang kondisyon sa imong anak, no. Kaya ma-diagnose properly to X-ray, CT scan, magnetic resonance imaging, biopsy, positron emission test, mo na mga laboratory workup nga pagahimuon para pag-confirmar kung usa ka tumor o na bukol da sa bones, cancerous ba o dili ba. Actually kining problema sa bones, no, mao ni siya pinakalisod, one of the most or if not the most painful kind of malignancy nga cancer, no. Naanay mga antibiotic nga or rather analgesic nga pag ihatag ani nila para dili kayo masakitan, naman sa tayo gitawag og chemotherapy, no. Chemotherapy unya kuanon pabuwad sa init mga pipila ka minutes or oras, kay naman ay vitamin D ang silaw sa adlaw makatabang. Pero kini magong kasagaran cancer of the long bones
nagikan maguni sa original nga site sa cancer na kasagaran na nila magikan ni siya sa baga, magikan sa prostate, thyroid, sa breast o sa kidney. So kung mayroon ka na cancer sa bones, kung balikon, na nagmetastasize na lang niya sa bones. So mao na nga lisod ni siya tambalon yun, no? Kung moingon ang imong doktor nga i-amputate na lang, may baka decide siya ni ana, ato na lang good siguro siyang kanang inunta tugutan paghimo sa mao nga procedure kung maka lenten ni siya sa kinabuhi sa imong ikatulong anak. Ang 5-year survival rate ani nga mga problema is taas ba ya? Pinakataas ay mga 60 to 80%, no? Pero kinanglan yun og close monitoring og tambal. So mag-expect ko nga imong anak limited ni gud ang movement kay ang atakehon mo gud aning bone cancer usually ang mga long bones like the arms o sa legs, especially sa paa nga bone kining sa thigh ba. So mao na ako ika-komentaryo sa una nimong pangutana, Pilomena, no? Ikaduhang pangutana, kung mo decide good nang ipaputol na lang assurance ba ni nga maluwas na nga akong anak, dili na ba mobalik ang cancer sa iyang lawas? Dili ta maka garantiya na ma'am. Kay sa ako nang ginaingon, kasagaran sa mga bone cancer nagikan na sa mga original nga parte sa lawas nga naa na po'y cancer ning metastasize na lang siya sa bone, sa kumbalikon, sa baga, sa kidney, sa pancreas, sa thyroid, sa dughan. So mao na nga og putlon ng tiil para nga mawa tong cancer sa dihang dapita, di ta kasigurado og wa na ba po ilaing cancer cells sa laing part sa lawas. Akong tubag na ikaduhan mong pangutana, dili ta makagarantiya nga dili na mobalik ang cancer sa lawas sa imong anak kung maputol ang iyang tiil nga mo i-identify sa imong attending doctor nga naa diha ang cancer, no? Ikatulong pangutana, posible ka nga makasayaw pa og balik ang akong anak kay kuan man ni siya mahilig og sayaw o dili na? Maayo ka nga magsikan opinion mi sa laing doktor. Yes, wa na gyud ko mo sa magsikan opinion mo, no? Kay two heads is better than one, no? Umingon ang usa ka doktor nga kinahanglan siyang putlon, umingon po ang usa nga madara ni chemotherapy or mao lagi symptomatic treatment, posible, no? Bata pa man imong anak, no? Di pa man kay kung ikaw pila na imong edad karon, wa man imong gibutang imong edad, no? Pero wa po ko idea og pila na pa edad imong anak. Manginot lang ta nga through exercise and proper diet, pas chemotherapy, kung mahimo, makabalik og sayaw siya, no? Kay mahilig man sayaw ning imong bata. Sunod nga pangutana, asa man ni makuha sa akong anak? Just like any other pregnancy, daghang kayong causes, no? Naana sa inunta sa gene, mga immune system nimo mo lower, trauma, nauntog, whatever diha nga mo trigger og problema sa imong mga cells nya, diet, daghang mga kwan. So as of now, unknown pag yun rason aning mga malignancies, pero naa mga teorya, no? Example, ay malignancy sa lung. They are at high risk to develop problema sa lung kung sila cigarette smoker. Na kung magka-problema na sa lung, mutapon, mudagan na sila yung parte sa lawas. Kaya nana, kung kusog mo inom mo sa katao, so magka-problema or magka-problema sa yung atay. Kung sa'y problema sa atay, posible mudagan po sa laing parte sa lawas. Kung muna ako ika-istorya, susunod mong ika-upat o katapusan mong pangutana. So magpa-second opinion lang mo sa laing doktor. Ayaw lang pa ibawa ang first doktor nimo. Pakonsulta og another doktor. Nya paminawa lang og unsa po ya ikasulti sa problema sa imong anak. So inaw nakasabot ka sa speaker nimo Ma'am Pilomena diya sa Minglanilla. Haklupan na kaila da sa Haklupan, no? Ug katong mga taga Lipata Minglanilla, ha? Atay mga kaila daghan diya. O ngari sa Talisay. Di naman dahil Talisay man itong ED Espina o ni Gilbert Espina. Musta naman dahil mo diya. Mga Ingkahas family diya sa Lagtang Talisay. Mayong pagpaminaw. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayan ng pagpaminaw sa itong RMN program. Task greeting din sa itong lugar. Until the next time, bye-bye. Hasta la vista.